what's up ka-adventure? Ka-adventure, 3:30 in the afternoon ka-adventure. Nadaotang ka-adventure na natangtang sa ilawom. Adventure, I'm back my channel, Renato Kilato na ka-adventure. Ako kadiri karon sa Barangay San Miguel, lungsod sa Danau. Gikan ko sa Danau ka-adventure, nagdaking ko og buwad ka-adventure. Mo ni kinabuhi sa biyahidor ka-adventure nya. Ka-adventure kay ang agyan ni Dora Frodman, nadaot ang akong usay nga na sir kanang naay natangtang sir usay nga na Tayrad sa ilawom ka-adventure at makita ka-adventure sa ilawom sa ligid na natangtang siya ka-adventure unya naapod si sir usay nga na to sir misyo na Nemesio Chavez ka-adventure na yang giayo karon. Nya karon para ko mga 3:30 na in the afternoon ka-adventure. Wala pa ko'y panood to karon tatawag ka-adventure. Mangita ko kakan-an diri ka-adventure kay layo pa dari ang lungsod sa Mahayag ka-adventure sa San Miguel Bohol. Napakaron ka-adventure nag-ayo pa ato kita karon. Sir. What's up ka-adventure? Mo ni kinabuhi sa biyahidor ka-adventure. Lagi nga ni part na madautan ta ka-adventure nga nang magbiyahe. Muna karon nagpasalamat ko ni Sir Misyo nga siya nag-ayo sa natangtang sa ilang ka-adventure kaya makita ka-adventure. Napala siya og welding machine ka-adventure. Kaya yan ang weldingon ka-adventure ang natangtang. Los thread. Oh, kaway sir, kaway. Oh. Basi na kayo mga kaila sir, ikan mga kaila nimo imong shout out. Ay, shout out ko sa mga humwa barkada sa Rode Fuentes sa Mahayag, driver ko diyan. Okay, shout out sa ayo ko are. Okay, ka-adventure at makita karon. Sisi ikaw Sir Misyo? Oh, Misyo. O ka-adventure makita to Sir Misyo, yan ang giayo ang ka-adventure. Ligo na lang sir para di na matangtang sir. Okay, what's up ka-adventure? Nagkuha na si Sir Misyo. Iyan ang giwilding ang kan sa ilawom. Natangtang ka-adventure. Mao yun si kinabuhi sa biyahidor ka-adventure sa madautan ka-adventure. Magali ka-adventure kay nidagan pagpila ka kilometro. Diris ka shop. Imo ni shop sir? Shop ni Sir Misyo. Ang kwan sir, kanang spark plug tangtangon sir? Tagtangan lang po. Tangtangon spark plug kay. Okay, what's up ka-adventure? Now karon sa Barangay San Miguel, lungsod sa Danau. Gikan ko ka-adventure sa Danau, nagdaking ko og buwad. Kining gitaw og tuyo sa Tagalog, tuyo ka-adventure. Karon ka-adventure nadautan ko. Nagpasalamat po ko ni Sir Misyo nga nasya karon diri. Siya iyang giayo karon niya. Iyan na lang gi-welding ka-adventure para masumpay. Ay lang tuig atong nairos ka sir kay kung tangtangon siya sir dito ra sir. Pwede na po ka mailis og thread. Illustrate no. Importante diha ra kay maka-adjust na kadi. Oy ka-adventure Basta wala ato makita karon ang pag-ayos sa natangtang ka-adventure dito sa rough road dito sa dalan sa San Miguel gyapon, San Miguel Barangay San Miguel diri sa lungsod sa Danau. Ato makita ka-adventure may gali kay wala magpasapot-sapot ni akong sakyanan
iya pa jong gipaabot diri ni Sir Misyo ka adventure. Karon giayo na ni Sir Misyo mo ni kinabuhi sa Viajidor ka adventure. Karon ka adventure mga alas 3:30 in the afternoon ka adventure. Wala pa ko'y paniod to karon mangita tag pamaagi mangita tag kakanan ka adventure sa itong kakanan Mga 7 kilometro. Pwede na di ay answer, pwede mo rin sa rosta. Pwede na yung muso. kana ligo no nga share no. Hindi lang lost ka, hindi lang lost ka. Singan sa imong kanin sir. Renato Kilaton sir. Ay mo kuan lang ko sir. Oh si phone sir phone. Renato Kilaton. Renato Kilaton. Oh. Okay mo. Subscribe na to ba? Okay, what's up ka-adventure? Now karon sa Barangay San Miguel, lungsod sa Danao. Gikan ko ka-adventure nagdaking og buwad sa Danao, Bohol. Unya dito sa rough road dito ko na daotan ka-adventure natangtang ag kining iyang silbi mo ni siya sa ano sir? Tayrad kanang mo ni siya silbi nagpugong sa ligid ka-adventure para di siya mo hiwi. Kay kadugayan dagan na to sir, mo hiwi to siya sir? Oh, mo ano niya tungod sa yang magsingli ko. Wala to siya. Magkakay nakaabot diri no. Panig ko na kaya siya di. Oo. Ang nakalusted niya kini. Kana. Pero ang yang ros ka okay ra. Okay ra. Dire lang nako sa giwil parang lig on sa kini dire. Oo. Kadya sa rig pun kadat to. Yung isa wala man ang lusted.
Kato kay ligo na ta na imong welding. Balik ko stikas, balik sa bahos. Kaya nang kasawa, ibig ba? Tipig anong kan sir? Kanang singanang Hugutan. kanang sing iyang kuan. Tong iyang warag guma, ibalik ka para di matingtingog. Ag butangin lang siguro guma sir. Kanang lingin ni. Madagdag ang tangwasir ni. Oh, asya nga guma. Ay kana magigo kana para di mo tingog. Mas maayo ang wasir siya nga wasir. Oh. Ato ilutang din kay kini rin sa magsaba. Oh, kana na banaw na. Kanang guma sir para di mo tingog. Pwede rin kanila sa kuan nila. Wala pa siya pinasa nila. Bawas na. Ka-adventure, karon ka-adventure. Nag-ayo pa si sir sa kuan kanang natangtang ganina ka-adventure. Nya ari ta ka-adventure mangita tag kanang ka-adventure. Ayo. Ayo, ma'am. Papalita ko, ma'am be. Wa mo'y paan, ma'am? Namoy bahaw. Bahaw luto. Mo hangyo tagbahaw ka adventure kay laylay pa tong biyahe ka adventure ay ngani kinabuhi sa bihayador ka adventure hangyo lang jud ka adventure kay iabot tas ka kagutom ka adventure. What's up ka adventure na karon sa barangay San Miguel, lungsod sa Danau. At giayo pa ni Sir ka adventure ag sakyanan. Mo yun kinabuhi sa bihayador ka adventure. Ya hangyo lang magmukbang tanig kuan mapalitan ng tanig sardinas ka adventure. Kinabuhi sa biyahidor ka adventure, diskarte lang yun ka adventure. What's up ka adventure? At pa si ma'am naghukad pa. Magbukbang lang tani og sardinas ka adventure. Kaya na may sardinas ni ma'am. Mo na itong imukbang ni sardinas ka adventure. So makita tapos si sir kamulo pag ayo sa sakyanan. Nga yun yung kinabuhi sa biyahidor sa madautan ta ka adventure na park nga madautan ta. Diskarte na lang ka adventure. Okay ma'am, kanina okay lang ma'am, sige ma'am. Ka adventure nanataran sa Sold ka adventure. Kay og magpaawat pa tag maayo to ka adventure nya dugay-dugay pa nya layo-layo pa tong atong biyahean nga gutom na ka adventure nya nang tipaniod to na. Magmukbang na lang tanig sardinas kana mo sila sardinas pod silang ma'am. Okay na ma'am oh. Sige. Musod ko ma'am. Okay, what's up ka adventure na karon sa suhod. Pwede ta manghunaw ma'am. Manghunaw sa ka adventure. Hayang tubig ma'am. Salamat kayo ma'am ha. Ka-adventure nanay gikuan ni ma'am nga sardinas, di parte og sardinas iyang tindahan. Ka-adventure tapos si servicio na kuan pa sa pamuto, yung ka-adventure magmukbang tao. Sardinas sila. Muna ko diri sa adventure, kung kita ko na muna ko diri ka-adventure. Salamat kayo ma'am. Kay kung mag-abot mo at sa mga atman ka sa nagawin mga Okay ka-adventure, karon magmukbang na taog sardinas. Nagpalit ko og sardinas ka-adventure diri ni Ma'am Chavez diri sa tindahan diri sa barangay San Miguel, lungsod sa Danau. Kay tingpanutom ka-adventure mo na siya nagmagbukbang ta karon og sardinas ka-adventure. Okay ka-adventure, mga unta ma'am.
Ma'am. Mga unta. Adventure. Muna itong adventure ngayon kog luto. Salamat ni Sir Misyo kita kag luto kag adventure kay mopalta kog pan dito ka ma'am. Urot na magpan. Luto kag adventure nya. Ato lang ibahog ning sardinas kag adventure. Ibahog ning sardinas ato kita kag adventure sardinas. Okay, adventure mo na siya adventure na sardinas. Ang adventure magbukbang ko og sardinas ka adventure mo na kinabuhi sa biyahidor, diskarte lang ka adventure para makakaon kay ang karon ka adventure mga hapit na mag-alas 4 sa hapon ka adventure nya tapos si Sir Misyo nag-ayo pa sa motor. Ang adventure kay kami ang sardinas kaya hapon ka adventure sardinas. Mga adventure, mga adventure, nagmukbang ko mga adventure. Nangayo kong luto dito, kita kong luto ni Sir Misyo. Nga kinabot sa biyahe doon ka adventure o sa mga daotan ta. Diskarte lang yung ka adventure. Ang bayad ka dun sa dito magbawa kami nyo kayo sama ka nun dati autan mga katong mga biyahidor nga diskarte dyan ka adventure nga kan nga nang atong biyahe layo pa unya diskarte dyan ka adventure. Okay, adventure nabusog jud ko sa atong gimukbang karon nga sardinas ka adventure. Dagan ko pasalamat sa pamilya Chavez. Nilang ma'am diri nga gi-welcome ko bisag wa di sa kailan na ho. Ingani ka adventure kinabuhi sa biyahidor, diskarte jud ka adventure para sa makakaon jud ta ka adventure kay karon mga mag alas 4 na sa hapon. Layo pa to ang lungsod sa San Miguel. Natin nga nakakaon na ta ka adventure. Mo ni siya ang kinabuhi sa biyahe do ka adventure. Sa ka adventure kinahuman ako mukbang og sardinas ka adventure karon mo bayad ko ni ma'am. Dirag bayad ma'am. Pila to ma'am? 21. Sa 21 o kuang piso. Okay ka adventure. Salamat kayo ma'am ha. Nga gipadayon ko nimo sa imong bahay. Bisag di ta kaila. Ingani kinabuhi sa biyahidor ka adventure. Damo mo. Ay na sukli ma'am. Kay 4 piso na po na kuan. Okay. Oy ka adventure
Kaway mga bata, kaway na yung mga pagumangkon. Kapag gumangkon ka nila, ma'am. O, bi, kaway. Kaway. May mga pagumangkon ni ma'am diri. Kato hari si Sir Misio Adventure. Salamat Sir Misio sa imong luto, Sir Misio. Gi-WhatsApp ka Adventure na giayo pa ni Sir Misio. Makita ka ron. Salamat ko sa imong luto, sir ha. Sige sir, salamat sir. Oo. Ha? Ha? Ano ba tabil? Okay na. Oh. O ka-adventure karon murag pusog-pusog na ka-adventure nakakaon ko nya gitagal po ko ni Sir Misio og luto. Kay mo panta og pan parisan og makmukbang og sardinas unya. Wala may pan si ma'am dito. Nangalan lang gitagaan na kong Sir og luto. Ka-adventure unya nagmukbang ko ganina og sardinas. Karon busog na jud ka-adventure. Nya karon giayo ni Sir ag break na pud ka-adventure. Mo ni kinabuhi sa behavior ka-adventure sa diskarte ka-adventure. Nga nangabot na sa ating paniud to. Diskarte yung ka-adventure. What's up ka-adventure? Ako sa karon sa barangay San Miguel, lungsod sa Danau. Padunaw ko ulit adventure. Pila ka tuig mga yoy, sir? Dugay-dugay na. Dugay-dugay na ka. Round ka, round? Nasa mga motor lang. Mga motor po do. Wala po hugot sa kuan sa tambutso, sir. Kay kuan kanang singa nang paka na pud siya. Ay ka-adventure to makita si Sir Misio ayo pa sa break adventure kay di kayo mo palang break kay kuan ni Sir gihugtan. Kana may hugtan kanang yang di kare kana. Okay na siya sir. Okay ra siya. Bakit? Oh, okay ra siya. Hindi nga naman. Oh. Okay, what's up ka-adventure? Ganina nagmukbang ta dito og sardinas. Karon busog-busog na ka-adventure. Diskarte ka-adventure na kinabuhi sa biyahidor ka-adventure. Diskarte yung ka-adventure. Nga nang part nga madautan. Ito yung ikalikan ka-adventure sa biyahidor nga madautan. Yung manang diskarte yung ka-adventure. Nahuman na ni Sir Misio. Salamat kayo, sir. Sige. Salamat kayo, sir. Garo iposo na ni Sir Misio ang iyang tools. Sige, sir. Sige. Pareho sa kuan ni sir kanang sa kanang tawag sir sa iyang kuan. Sa iyang short plug. Okay. Salamat kayo, Sir Misio, ha. Okay, ka-adventure gihipos ng Sir Misio ang iyang. Okay, salamat kayo ni Sir. Kaway Sir Misio, kaway. Oh. Salamat Sir Misio, salamat. Ka-adventure amo ni kinabuhi sa kinabuhi sa behavior ka-adventure sa madautan. Ka-adventure mo ato na ko kalim muli na ko sa bay ka-adventure. Maginaot ko nagmalipay mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw mo kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagon nga video. Kaya salamat ka-adventure. Kaway Sir Misio, kaway. Kaway Sir Misio, kaway. Okay. Salamat po.